Sir, unsa kay ni lugar diri sir? Saag man ko sir eh. Drama. Adto ko pa dong Cordoba sir. Ito, layo ah. Tagakuan mo ko sir, taga Mindanao mugod ko. Layo ako yun. Asam ko maagyan. Nasa magagig, sarpi ka. Asa na pa dong sir? Ito. Ang problema lagi na ko sir, ang akong pitaka pag yun, natagak pag yun. Na? Di ka gigan yung tagag man. Gikan ko Toledo. Do, kiniliging wata na slip to. Pwede ra ka diri straight ka sa street ni mo dito padong ka SM. Mga pila ka oras ka sir? Awo di ka pura ko. Straight ka padong SM. Oo. Nagre straight. Padong ka SM nya. Kita ka Queensland padong ka SM. Straight to nimo. Dire. Oh, dito lang ka tumoy gyud. Ah, okay. Galeria. Diga mo galeria left turn ka. Kuha naman na reclamation naman na siya. Straight to na mo siya. Okay. Abot ka sa Pimirong Bridge. Para ito na ka doon. Isa ka mo Pimirong Bridge, naugi ka. Too. Distinto na mo. Wala hindi na lang. Palit turn pa Cordoba Sir, na lang. pwede ko mga yung pangkaon din sir, 20 lang sir, o 50. Okay ra? Naro na po siya. Kay paita ng kita taga diri sir nya ko pitaka na pinin ko. Kana lang. Ilam na. Sabi City. Okay lang yung kwarta dia. Sabi Gis naman. Kung nila Gis. Pinsa kay sira? Ayun sila po ni si Gio. Ano nila yun? Salamat kay sira kay nasaag mo ko sir. Okay ra. Ya akong pitaka na bilin ba. Sir, salamat sira kay nga na to sir. Perwan na ridan. Sir, bitaw sir kay social experiment. Oh, wow. May. Sir, ako na ibalik yan, ako i-reward nimo. Okay ra, matag reward nimo kanang kuan ra niya kanang palipay na ko ba. Ali. Ara sir, kini to sir, ginagmayr niya to sir. Reward ni kay kasi wingo niya nang urap tag yahap yan eh. Salamat kayo. Salamat, congrats sir, congrats. Taga-asa mo ka sir? Taga-diri ra po, unahan mo ah. Congrats sir. Ikaw sir, taga-asa mo ka? Mabutan dyan yung taga-traffic enforcer. Nalagi mo da, kaya rin. Congrats sir, congrats. Salamat ninyo sir ha. O shout out si CTO ha. Pilang presildo ninyo sir? Apa minimum no? Aba minimum pero isa dalhin mo yung trabaho kay 1 init bininyo ha. Diba?